Sumaw na nga naluoy ko nga naminaw sa ako mga kaila nga mga garbage collector sa barangay. Barangay Pahina Sentral o Barangay Kalunasan. Tungod kay maglima na kabuan nga wala pa sila makadawat silang sweldo nga tag 6,000 pesos matag buwan gikan sa Cebu City Government mga kabombo. Akong gi-interview si Attorney Colin Russell, aga City Administrator sa Cebu City regarding aning reklamo sa mga garbage collector. Apan matod pa ni Attorney Colin nga naswelduan na daw ang mga garbage collector sa mga barangay o di daw mahitabo nga ma-delay og maayo ang sweldo sa mga garbage collector sa mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Kung atong basihan ang gisulti sa akong mga kaila nga mga garbage collector mga kabombo nga hangtod karon wala pa sila masweldo wala pa sila matagait silang counterpart nga tag 6,000 pesos gikan sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo, laktod pa ka istorya, laktod pa ka sulti nga namakak di ay si Attorney Colin Russell. Namakak di ay si Attorney Colin Russell ang City Administrator sa Dakbayan sa Sugbo. Attorney Colin Russell, wa pa daw masweldo ang mga garbage collector sa mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo. 8 ni ka mga barangay. 8 ka mga barangay ang wa pa masweldo Mayor Mike Rama, wa pa'y sweldo ato mga garbage collector. 8 pa ni ka barangay sa Cebu City ang wala pa gyud ni masweldo Sige mo larga-larga sa gawa sa nasod gamit ang buhis sa mga katauhan. Nagpahayahay mo sa inyong baga o niya atong mga garbage collector, atong tigkolekta sa mga basura nga frontline sa mga basic services inyong gipagutman. Pag sure mo paita pod. Ngano ka hangtod karon nga wala pa man masweldo ang mga garbage collector nato sa mga nagkadaiyang barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Hapit na maglima ka buwan, wa pagyapon sila sweldo, unya ang ilang sweldo sa barangay matagbuan tag 1,000 pesos ra in town kana. Ang mga garbage collector nato sa barangay na ay sweldo sa barangay tag 1,000 matagbuan. Lahi po ng ilang counterpart nga tag 6,000 matagbuan mga kabombo. Puwerte pang bahua sa ilang trabaho, risgo pa kayo mga kabombo. Dali kayo ni hatag o hinabang ang Cebu City Government. 50 milyones ka pesos hinatag nga hinabang sa Cebu City Government ngadto sa Abra. Kay ang Abra na igo sa linog niadto ga July 27 sa nakalabay nga tuig tungod kay matod pa ni Mayor Mike Rama makaluluoy ang mga residente sa Abra. Luoy kuno ang mga residente sa Abra nga naigo sa linog. Unya, ang atong mga garbage collector sa mga nagkadaiyang kabarangayan sa Dakbayan sa Sugbo, di lang nato kaluyan. Puwerteng dileha, puwerteng langaya sa lang sweldo, maglima na kabuan. Asa man di ay ang ilang payroll. Akong naibawan, hasta ang barangay Sambag Uno, ang ilang garbage collector wala pasad kuno'y sweldo mga kabombo. Sige tagpagarpar nga mag Singapore like Cebu City ta. O niya ato mga garbage collector nga tigkuha sa ato mga basura, di panggotom. Hapit na 5 ka buwan, wa pa'y sweldo. Mayor Mike Rama, sige pataani. Sige raman mo pahayahay sa inyong baga. Dukdukan na mga tao nga in charge ang payroll sa mga trabahantes barangay, tigkolektas basura. Arapod nga di madili ang lang sweldo. Loya in taon sa mga garbage collector makabumbo nga delay kay lang sweldo. Mao day nga before sila nga mo hakot og balik sa mga basura, mo stay sa usa ka lugar, ilang pilian ng mga basura, malata, dili malata og makwartahan pa. O sa man makwartahan pa nga mga basura, example, karton, newspaper, plansa guba, TV guba, refrigerator guba, cassette stereo guba. Pwede mapatimbag, bottled water, mga can, botilya, patimbang. Mo ni gibuhaton sa mga garbage collector nga mag-recycle og mga basura nga pwede pa makapangwartahan para ilang ipatimbang mga kabombo.